Nagsabot may mga tabi kuswi. Lami ato guys kay damlig dagat. Nakasingo may fresh ko nga hangin. Wala sabi ato guys labas isda. Okay. Ato amo sang susiyon ato daghan mag-isda. Ug tagpilang isda. Di ami karon sa sentro to, hospital. At bandingin ani. Halika na guys. Hangin mga presko kay araw-araw. Mga ang mga samanang mga stress. Nga nami magay sa kining katedral sa kining parkihan. Sa katedral guys to. Patugbang nami ato sa Causeway. Dapaingon mi dagat guys. Ay nakatigayan guys nga kurog kay ngani ning katiguang nang kamot sa tiguang wa. Saman. Wow! Ang dako. Patugbang nami guys. Balikot nami. Isdaon naman ron. Murag daghang sakdanan. Murag membro ni sa kuan ba barato. Batay ngani. Na daghay na mga sakdanan na marking. Okay guys. Ani na may parking guys Wow, mga buwak. Kaning mayana guys. Nawa. Naay na ang buwak guys Wow. Mana? Dagat na ni guys ani Dagat na ni. Na nindot kayong dagat ani guys. Guys. Ani Causeway ani guys. Causeway. Tunggu, dali na. Yan, ay lang prutas guys. Okay. Ano guys? Pasod namin sa Causeway. Okay, diyan sila guys. Kami kay dagat guys. Hi, good morning Minjo. Wala nang bulanan ko. Wala nang bulanan. Manila ko. Ano sa mo? Ador Laruda channel. Ador Laruda? Oh. Ako man din. Kana mga music. Ay, parihata. Yaho pod. Music pod ako Kuana mga lyrics and chords. Kanta-kanta mo Ador Bisaya. Laruda. Ador Laruda. Salamat. Okay guys, dala mga isda Wow, preskuha sa mga isda. Hala. Hala guys, sag 50 kilo. Kani? Wow, 50 kilo barato dayron. Guys, na Causeway ni siya. Causeway. Ha?
50 kilo sa mangsi guys. Para ba ito Edwin? O, dahil ang mangko. Sa nga na yung isda. 200 ang mangko. Barato na no? Salamat sa Ginoo. Kani, dagko. 200 po na. Wow, lami. Abay, barato na. Salamat sa Ginoo. Napilokos, tagpila po lang loko. 130. Wow, 130 na. Dahil ba kasi guys, tag 120. Kana o kare. Napibulin na. Daghang isda ron. Dahil mang si tag 60. Tag 200. Di ay dagko ang locos guys, 320. Kanay tagpila po ni pasayan. Wala isdas ba to? Lami inuunan. 180. Ini ang subahonon nga isda guys. 280. 200. Ano na po ang isda? 180 ang kilo. Dahil lamian unan guys, 220. Kalikod guys, kinalamian ununan. Lami ununan ni ma'am no? Dahil po yung isda ng bangos. Tag 130 ang kilo. Bag man siya. 100 ang bawo. Guys, ang isda ron. Ay, mamalit kay baratong isda. Pila po ng kilo, ma'am? Kani? 190. Barato, isda mo. Okay, guys. Diwit guys, Yung buntag ninyo. Nagpila po ng kilo, diwit. 30 ang kilo? Hala, hallelujah. Ay, salamat, kinuha ng bratuha man ay, tuwi 30. Tingnan mo, mani arang bratuha, maning diwit, no? Gagmay lang siya nga, diwit. Dili, dagko guys. Gagmay lang. Ito ba sa diwit? Uy, 30, pinagdagmay siya. Tapi mang si orang gana. Kau di anak Kristo. Sekarang isda. Masa ni nga isda mang? Masa na mang. Masa anak Kristo ha oh. Kristo kayo guys oh. Pila ko kilo ani? Ito hindi sa. Ligato din isda no? Salamat sa Ginoo. Wah, gimana kan baghala oy. Mang si lami na sa buharon. Asinon, tinabal. Si Manang, daghan niyang palit isda. Ano si Edwin? Sige sa unahan. Guys, sa kang ipangitag ang Paris. Aran na ko. Lami, lapo-lapo ni. Masa ni? Lami ka dyan, itambak ko. Kapila pa ng kilo? 380? Kaning, dakong nukos? Pariha naman. Pariha, lami ako. Lami anunan guys, Yes! Galunggong gagmay, 160 ang kilo, guys. Ulit namin guys, Salamat guys. Tuloy po sa pag-subscribe sa channel Marilong Bulano. Daghang salamat.